chika kinasing-kasing nga istorya walay char-char di ka ba yung kuante mo kini ang One on One! Sakto gyud nga ning siyagit mo kay kaning atong bisita karon pang siyagit jud ang iyang presensya nga kauban nato siya karon. Gusto kay daw niya gyud nga mo guest din niya sa kuan on one og karon nahitabo na gyud ang iyang wish because her wish is her command. Wow. Walay lain kundi ang atoang representante nga bisdak sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, ang atoang Taylor Swift ng Cagayan de Oro, Charlie Fleming! Thank you so much, thank you so much, Kwanti. I'm finally here. Mom, I made it! You are not there, you're here! Yes! Wait, Bisaya, si Taylor Swift, no? Bisaya gid siya, mo gid ang real kasi Taylor maribot ang bakal Swift daw. Ay. Ako din na siya. So mo rito, wala na Char-Char, ako din si Char. Walay Char-Char imong pagka Taylor Swift kay ikaw si Charlie. Pero Charlie, maghaysa ka sa tuong mga kuanescence be na dira. Hello mga Kwanizans. This is Charlie Og. Maraming salamat, Tita Kwanti, for allowing me to be here. Og, mamina unta mo sa among podcast karon na kay kani siya lami kay ni siya karon among topic. Thanks guys. Uy, lami kitan-awon ang nawong ni Charlie ba? Di jud ka magsawa. Murag kag tanaw sa pag mo tanaw ko din na jud ko sa Pilipinas. Pag mo ana ko din ako sa ibang bansa. Hala ka! Pero Charlie, salamat kay kita gamin nimo chance nga makauban ka namo dinhi. Salamat sa inyo ha, kay gipapil ko ninyo diri. Paghilom din na kay busy biya kayo ka ha. Dili kay busy biya kayo ka, baby girl. Mas busy ka. Dili ba niya karon kita gamin nimo chance. So thank you kayo. Karon, pwede ko mangutana unsa ang imong pinakagusto sa pagka-Bisaya, sa usa ka pagka-Bisaya? Siyempre, akong pinakagusto sa pagkabisay kay pagka-funny na to. Diyos ko. Kita ba kaglayan na funny kay diri sa Pilipinas? Kita na, di ba? You guys know it. Di ba? Kanang iba ato ang humor, no? Like, yung kaayo. Dili sila kasabot, pero kita grabe, gamay lang nga. Siguro mo, ana lang gamay na, nabuang naman tayo ng Bisaya. Only Bisaya knows, ragid ba? Sa man, siya murag mo, ana, na diretso. Pero karon atong topic, karon atong hubulton diri adapita. Hala ka! It's a hidden treasure. Ito pwede mo hubot diri kay kanang kuan, ni parental guidance, ba si Charlie. Kay 16 biya, 16. Relax lang. So karon ang ato ang topic kay kuan is sweet. Di ba 16 years old na si Charlie? Sweet and strong at 16. Mura manig module sa amo ang Eskwelahan. Mo gini ba module ba? Module din sa pandemic ni. Wala mo gutay magpat ka mga type mga kuan diri ko. Dili na uso diri dapita. Dili uso diri sa kuan. Wan kablo be ka nga inato na be nato pa. So karon ako pangkuta na ila-ilahon sa nato si Charlie. Kung asa ba gyud ka naggikan kinsa nagmatuto sa imuha og kanang giunsa nimo pag-penetrate nga makaadto ka diri sa nasyonal kay all the way ka from Cagayan de Oro. So asa jud mo nagikan sa Bisaya? Cagayan de Oro gyud mi sa Lumbia Uptown. But I was born po talaga sa Saudi. Ni dako ra gyud ko Cagayan. So na-born ka asa tapos sa Saudi? Asa ganito ma? Sa Saudi. Nalimot na ko basta Saudi to siya. So si mama nimo nagdugay pa dai sa Saudi. Oo, kay OFW man siya sa una. Kay kanta man siya. Ay, kapatid si mama nimo. Kung na siya tingog day as in. Kana mga 5-star hotel there na siya. Dili na siya chepepay. Ay! Kita ka sa dagway na mahalon po na siya. Uy, ang mama nimo kita na ko yung naang si mama kay na mura pagpagkamistisahon. Muna ako di pud mapildi. So kinsa may kuan sa inyo kanang stateside ang nawong si papa or si mama kinsa may kanang foreigner? Akong papa ang foreigner. O sa yung lahi niya? Scottish. Ay. It's a mixed breed, you know, like a dog. Ay, hindi ko maaw-aw lang. Oo. Pero gusto ni mo muaw-aw ko ba? Hala! Dili ba? So Scottish si papa nakita sila sa Saudi Arabia o dito sila nagkaroon og kanang mga Muslim mysterious ways. It's the loving. Tapos dito ka gipanganak. Naon sa mang nahitabo nga nakauli na ka dinhi asag Cagayan?
Unsa may mga ano ko sa imong pagkabalo lang. Sa akong pagkabulo, basta ni uli, migi ka ng dugay ako parents kay sila man to duwa. Tapos murag gusto naman tumuli ako mama, murag bulag nung bitaw sila or something. Basta ni uli, isa siya, giuban niya ako ug akong kuya. Tapos ni apas rapod akong papa, kay gwapa biya akong mama. Sabi niya, I don't chase, I attract. So, moto ni pag-ana pa ni apas mo kay nagpakipot-kipot pa di umamay tawon kay di ko para pa ba? sundon po siya. So kamo si imong igsuon nga duha kanang dito gid mo nabuo sa nabuo dito mo gipanganak niya. Pag abot diri sa Cagayan de Oro ni apas imong papa. Okay gyapon sila, balik gyapon sila. Balik yapon sir, pero kaya nagbulag ra gyapon. Oh, pero pila mo ka igsuon? Tulo. Akong nakoy kuya isa, tas nakoy manghud na 5 years old. Siya, dili na to siya foreigner, pero akong kuya foreigner. Dubai po to siya gipanganak. So kanang usay pagkabalo nimo katong naabot sa time nga nagkanang I'm very sorry to say nga nagbulag si mamang papa nimo. Unsa man ang imong pagkaalala? Sobra ka ba nalungkot kay ka? Unsa man to? Wala, kay kung muna mo gusto, di, muna na mo gusto. Bata po ko, di mo pwede mag-decision para sa ilaha, di ba? So kung muna ila decision, okay ra pod. Kaya nakita mo po na ko ang sitwasyon nila. So okay ra gid kayo. Basta nakabalo lang ko na naalagi parang papadra. Okay na to. Di balik siya sa Saudi. Kuan man siya, kanang, natrabaho man siya engineer. So galar-galar siya Malaysia, galar siya Qatar, Saudi. Inana siya. Ay, so moto na. So karon habang ikaw nagseparate ways si mama magpapa nimo, kay long ago na magid kay ni siya nga pagkakuan. Kanos aka kay kabulo ko murag sa imong istorya pa lang karon sa ko murag mature na ka bata pa lang ma. Diyos ko Lord. So karon kanos naabot sa point sa imong life nga kanang wala si papa nimo, walay provider. Kanos aka kanang murag mutabang ka sa imong mama. Actually, ga-provide na siya, pero gamay rin kayang hatag. So mo nang isa na murag nahimog breadwinner daw. Yeah. Breadwinner daw ka. Breadwinner daw ko. Pero, digatag akong papa, pero gamay rin kaayo. So, ang nahitabo kay, ang iyang hatag kay igo-igo ra pud bitaw kayo sa pagkaon, tas kanang kailangan namo, paliton, grocery. Pero kanang eskwela, dili na pud igo karon. So, ako na nagpa-eskwela sa akong kuya ug sa ako, Mo nang nahinana siya. Katong edad nga, kunos ka nagsugod og trabaho, ana? Pili edad mo? Pandemic to siya, 11 ko. Ay, Kaya 11, pandemic, 17, 18, nawad 19, anong trabaho grade akong papa. Grade 5 ka? Grade 6 ko ato. Advanced day ka na eskwela. Ako kay grade 5. 11 years old ko na pa man ko sa grade 5. So grade 6 ka? Grade 6 ko. Kaya nawad anong trabaho akong papa pandemic. So dato nag-start. Kung saan pa na ito pangitag kwarto na pandemic, di matakagawas-gawas. So nag-bake me. Wow. Himog cake. So ikaw willing jud kang mutabang? Kay ubang bata mo bahala ka dara magdudula lang ko kay imo bad ko responsibilidad. Willing. So mana para mapud na sa tong self, di ba? Di ba step by step to success, you have to help yourself. So kana di ba ang buhaton nimo? Akamis ko no. Tapos mo to nahitabo ana na. Tabang na ka nag-bake mo. Inaamoy bake shop. So balay mi ga bake. Kanang before ko mag-online class, ga-bake mi ka ng mga 5 a.m. mo, matakog sa'yo. Tapos kung naitays kami sa kumama, mag-bake mi mga 12 ka cake, ipack na din na namo, tas siya din maghatod, kinamami ka ng small na car sa una. Dili na ko makuha kung asa gyud ni nagikan imuhang paging matabangonon sa imong mama nga. Pwede man gud ka mga bata pa lang jud ka, pero usa imong ginauna during that time nga nung gusto man jud ka matabang sa imong mama. Ang ako magkiperminti maguguga pa minaw gid sa akong mama. Kung unsay kaagyon niya, kung unsay na siya itudlo sa ako, magapaminaw gid ko saya. So pag naa siya iingon, tas makita na ako pwede ko motabang. Mo gid akong personality yun, gapang tabang gyud ko. Kanang sa school, butan. Usahay. Pero mo gid akong personality na motabang gyud ko. Kung unsay pwede na ko buhaton. Sure ball ko gipadako kasi yung mama nga sa Happy Place. Gipadako ko sa Disneyland. Sorry lang. Wala pa ko katog Disneyland. Happy nga environment ba? Mo nang bisag ka ng kanang dili ni mo responsibilidad pero kay go lang nga kay murag mo to ang normal sa inyong lugar nga ana motabang jud kasi imong parents. So mo to 11 years old. Hantod nga kanang mag-usap pa imong gisudlan nga trabaho kay nag-content ko. So 11 nag-bake me, tapos 12:13 nag-content na din ko. Tapos mo rin to na-discover din ko sa akong manager. Sa content pa lang, so TikTok rin ko sa content creator. Yes. So mag-content, di ba may mga brand deal sana. Ito ko nakakitag kwarta para mularga pulog Manila. So mo to so pandemic to wala gyud dili gyud pwede nga mo harang ang pandemic sa imong opportunity. Ay dili gyud. Sa pandemic ra man na tao man ko. Hala. So
tao ka nga naipangarap. So karon truth, gitawag ka na paano kaningo nga mamo adto ko walay kahadlok nga naramdaman kami sa gamay. Naagamay, pero sa ako nakita, kung makatabang mo po siya, tas gusto man po na ako. Mo gina ko gusto na mag-express art, kaneme. Nanak man ko na bata. Pero wala ka nahadlok nga kanang labasig mali ni nga tawo kung giubanan ba. Kay pwede man ka mabudol, pwede ka ma-scam. Kaya labi na gwapa kay ka. Ako mama nahadlok gito siya. Kay katong attorney magud akong manager pod. Tas dagan gid siya galaga diri ABS gym, dagan gid kayo. Tapos katong gipailalin na ako kay mama nang nanawag sila kanang abogado pod na ilang kaila, tas i-check daw kung tinuod ba ni siya na abogado Pasahan yung kaso no, sa bulay kaso daw. Nag-check lang sila kung tinuod ba gid siya na attorney. Tas tinuod man po, tas gipakita niya sa amo tanan niya mga alaga. Credentials niya mga alaga. So nakita na mo tinuod man pod. So dito na gid mo nag-post. Unya karon the rest is history na nga nakaabot na ka diri sa Manila. Giuban ni imong mama. Uban mi ni mama. Ay sa start nahadlok pa si mama murag dili sa wala siya ni uban una. Ako ug akong kuya ug akong manghod tas akong tito ang nag-uban dire. Tas kadugayan ni uban siya. Ni uban na sa kung murag na kanang okay na aprobado sa Okay na lipad siya. ang mga kuan. So karon way back sa imong pagkabata dito sa Cagayan de Oro, nagatanaw ba gyud kag PBB? Actually sa una kay wala gid kimi TV na kanang mga kita mga Pilipino bitaw kayo. Kay syempre foreigner ba akong papa. So kami sa akong kuya English good me. Tas syempre private school kay dato man daw sa una. Sa una ra. Karon wala na. Sa imo sa balay sa una. English good me. Yung English mga YouTube, Bisaya. YouTube lang mo, YouTube lang. YouTube bro ka ng TV lang. Pero sa ako lola man goods. Since gadto ko sa ako lola perminti. Dadto ko nakawatch og mga Filipino drama gyud. So nakatuon ni kog Tagalog. Tapos pandemic na ako na discover ang PBB. Siyempre, wala bilingaw. Okay sa man tong housemates yung nakita to. Ang PBB 8, sila Ashley Del Mundo. Sila ako nakitaan ato. Nya pag nakita nimo to sa imong ginaisip, gusto ko mo. Nag-imagine ba ka nga, try daw na ako dra mo, sulod daw ko dra. Aba kay mga imagination during that time? Okay. Di ba akong goal kay gusto ko matrabaho? Kay Oo. kape man pod skwela, di ba? Pandemic ba ya? So, di ba akong gusto kay magtrabaho? Kato nakita na ako na PBB, pwede ka mag-artista. Dara din ko na, ay mag-PBB ko para makatrabaho ko artista. Ay, so during, pila edad mo ana? 13. 12, 13, ganon. 12, 13. Karon, mobalik ta sa ingani nga sitwasyon nga naa ka sa 16 years old diri karon. Og naay gi-offer sa imong opportunity nga mosulod ka sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition kay celebrity na lagi ka. Giun sa pag-offer sa imo ha, ikaw ba ang nag-push sa imong sarili or daghang nag-push sa imo nga mo adto ka ning PBB? Ang Grabe mo ra ka. Magbayawak no. Sige, pakita ni mo dara. Siglat ang mata. Di ang nahitabo gyud kay gignan me na naay PBB celebrity audition. Unyas di ba syempre gusto man na ako per GMA baya. Tapos gipasa-pasa na mga audition. Tanan, dili tanan, pero young adults. So, tanan mga tiguang na 18 up na daw ang pwede. So, kabalo ko na, dili na ako pwede. So, syempre, nasad-sad ko sa balay ko. Sayangan ni, uy, maybe next time, maybe this time, ganun. Tapos, unya, tanan ko mga kauban na mga 20 plus ba, nag-audition sila tanan. Tapos, November pa to, November, December, January, nag-audition gid sila tanan. Unya, akong handler, manager na ako sa GMA, gusto niya mag-audition ko, pero dili lagi daw ko sugtan. Kay bata lagi ko. Unya, wala man sila nakit-anlain na nagustuhan nila para masulod. So, gisulod din ko, murag last minute ko, nagipa-audition. Maudi. Nakita man nila na mura, lagi daw ko tiguang na 16. Tiguang na 16. Sige na lang! Mo nakasulod man pod ko. Gets na lang. Kumbaga, ang ilang ginamin ato, dili sa nahong. Dili sa Sa nahong. imong pagka-maturity. So, Nakita man nila, mulaban man ko sa sulod. Bisag 24 or pila may edad nila dadto. Mulaban man ko. na imong experience kay di man pud basta-basta. So nakita Ay, nila nga dili, yun. dako ni siya edge na agi ni siya himuon nga eksena diri sa PBB. Ay, nagimog yung eksena tayo. Wala, gigo ka pa nun. Manok ka man din ang eksena. So speaking of eksena, nakasulod na ka sa PBB. Bago tam ato sa itong eksena nga itong pinaka big impact yun sa imong eksena. Itong unang sulod yun mo, nakita magita dito ha? Nakita ta, oy. Oo. Sagit-sagit pa ko. Pati belay ako, nagkagayan ko. For the Bisaya! Oo. Unsa man gyud imuhang feeling, first impression tong pagsulod nimo sa PBB house? Sumakses na ako. Kaya ako, may giampo, biya na ako ni sa una pa. Yes, oo. O nakatunob naman ko sa grass nila dadto. Oo. Okay na ko. Happy na ko in ka. life. So moto ka nang na day 1 na, nag-enjoy na ka. Unsa imuhang pinaka na-shock ka sa sulod sa balay ni Kuyang, ha? Ingani di ang PBB. Murag makaingon ka nga, my God, nakatawag juga Ginoo ba? Nga ingani di ang sulod sa PBB. Kaya ako sa una, akong pinaka
nakakuan jud ko sa una sa PBB nga kanang siyempre maminaw mo ko sa briefing sa una briefing bi kana sa mga book. Dili panty. Oo, di ba? Murag lustri. So, gi-briefing mo ko ana, wa ko naminaw nga wala day orasan. So dito na ko nasa ko wala mo kay orasan dili ang magbase lang ka sa orasan dito sa tunga pag nana sa tunga ang sun. adlaw alas 12 na to. Oh, mo gipad sa amo karon, murag Oo. buta na mi alam murag mga naman dapat taan ni, di ba? Oo. Murag gutom naman, murag mana na lang. So unsa ba nimo pinakay nga na-shock ka nga mo din yung sulod sa PBBD ay? Actually, sa tao ko na shock. Kinag-expect po ko na bas hindi na isa ka buok na kaedad na ako. Wala gyud day. Wala gyud bisa-gisa. Ikaw lang gid sa 16 years old. Sila tanan 24, 27, ang pinakadulo sa akong edad 22. 6 years ang gap. Saan man ako 22? Hoy, pero nakipaglaban pa ba ka? Wala man magyuguna naman ko na to. Mauli ko kalit. Di ba nakipaglaban jud ka sa ilahang pagka-maturity? Katong confrontation ninyo ni Ate Ibana nimo. Nga katong grabe gitong trending ato. Ikaw ginuuna nagpa-trending ba sa mga kuan ba? Sa PBB ba? Sa pilot week, Pilot week. Sa pilot week. Unsa ayo sa una-una katong ning gawas na ka. Una-una atong during that time to naa ka sa sulod. Unsa man nimo i-explain nimo sarili adto? Ako, wala na ako nag-explain sa akong self. Kaya kung mo na ilang pagtanaw sa akwa, okay na to. Gi-accept na lang na ako, tas nag-adjust na lang ko sa ilaha. Pero at that time, katong giignan ko na murag, gi-confront ko kalit, wala ko gihatagan og rason gyud na inchak to bitaw na. Kanina butang diri mi na offend or kanina butang gyud ang pinaka inani na naghatag gipang gagmay. Pero sa ako, adagan pagyapon kay kulang. Tas katong first magud niya giingon sa ako diretso kay wala kay respeto sa imong mga magulang. Dito ko na murag, hala. Basig mga sabi. mga magulang, basig ang Bisaya mo gud ang meaning sa magulang sa Bisaya is mga kuya ug ate. Ang kuya ug ate, oo. Pero sa ginamin ba nila magulang is parents? Dili, ang yang pasabot na magulang kay kanang mga tiguang. Mga magulang kani mga magulang. Mga tiguang, mga ate kuya na ako. Oo. Unya unsa man ako na ako ra magibata. Ate ug kuya magid sila tanan. Correct. So dato ko na murag, tanan gyud wala na ko sila girespeto. Di ba pwede na murag friends ta diri kay ka-age ta. Ang iyang gingon kay wala kay respeto sa tanan na ate ug kuya nimo. So dato ko na murag ala unsa man. Pero it's okay naman na ma-hurt ka. Valid man jud tong pagka-hurt nimo kay siyempre na mga bagay nga di pala to maintindihan mo nang na-hurt ka. Tas sila magutanan ate ug kuya na gyud. So dili siya murag isa ra ka tawo, duha ka tawo, tanan gid yang pasabot. Murag gilaros dato ko na tanan. murag unsaon man nako natanan naman nimo. Dito ka murag na-hurt nga Na-overwhelm yun ko ato. Ganun gitanan man nimo nga kanang wa ko kabalo sa kung mali murag wa pa ka kabalo Wala ko sa imong kabantay mali yun. during that time. So katong nakabalo ka, it's a good thing kasi bag-o nimo giingon na siya nga reason, ingon ka ganina nga kanang wa naman ko nag-explain. So pero katong nga reason, imo gyud tong gi-accept po Gi-accept ilahang na ako giingon na. siya. Katong nagbasa-basa lagi daw sa kuan, di ba? Wala ko niligignan gid kung unsa gid ang reason katong chicken. Wala ko kabalo na mao di gyapon to ang sugod. Dato ko na siya kapag pagawas na lang ako nakita na ako chicken man ko murag chicken na lang dito mo So- pala chicken paggawas bilibre yung patamo. So ibig sabihin kita ay no ay nga mga parents, ako parents or as a mga elders ato ang mga grupo or mga kuyag ate ipasabot gyud ay nato sa to ang mga kamanghuran or sa mga young sa generation sa ato kay naman matingala na lang sa lagi kasabaan sila nga wa sila kasabot unsay imong gikasuko sa ako nga wa man ko kasabot sa imong gikasuko so tama gyud ay nga i-explain king ani mo ginahitabo so sakto ba nga kanang ma-hurt ka so what din explain sa imo hato Wala siya na-explain gid og tarong. pero kung na-explain na Kung na-explain nung tatog ayo na mas ayo pag-explain, magets pa on tanaw. Kay syempre unsa mo magud pag-learn sa isa ka tawo kung wala nimo gipasabot pag yun. oo pero paano mo naging okay sa sulod sa balay ni kuya Nag-adjust jud ko sa ila. Kay ang akong na-notice po was na overwhelmed din sila sa akong pagka-strong. Kay 16 ba ako? Wala sila murag na-shock Wala sila, nakasagang. Mo gipangita na wala sila kasagang na nay bata na 16 na inani ka kusog. Oo. But the good thing is, gi-accept yun nimo ilahang mga kuan sa imo, mga Accept reklamo sa imo. kayo. Because, nakita pa na ko sa imo nga, wala na ako nag-explain, nag-adjust na lang ka. Because it's very good na mag-adjust yun. Kaya dili man pwede ang ubang mag-adjust permis atua. Dapat kita yun, kabaluta mag-adjust. Kamo ginatawag nila sa Tagalog nga, marunong ka mamuloktot, di ba? Tawag na. Kaya dili man ta all the time hayahay. Paano kung maabot ang time nga, magkinaunsa pa, mapobre na punta, mamahirap na punta, di ba? Kabalo na punta mo adjust. Ang adjustment is dapat pirmi ginato na ginakuan sa tong kaugalingon.
Pero very good ka dito kay nag-adjust jud ka para sa ila og imuha silang girespeto as kuya og ate. Respeto gyapon kayo. Og nakita ba gyud nimo nga resulta? Nakita gyud na ako. Nga naman. Kay mas naging okay kami sa house din talaga. And aside from that, ikaw ilahang gi-save. Oo, ay oo no. Di ba? Oo, nakita mapog ko. Oo, nakita gid nato ang resulta kay Oo. gi-save ka nila. Gi-save ko nila, community. Sa community kay sa gusto nila ang ma-save to sa inyong grupo is ikaw Ako. na madili ka makuan sa nomination. Ano nakagawas man gyapon. Charot. Pero happy gyapon kay ko ato oy kay Oo. kung if ever mag-nominations, feel ko gawas na ko diretsyo. Pero gi-save ka nila. Gi-save ko. So that's the good thing talaga sa adjustment kay magkaroon mo og kanang sa understanding, pag sinabdanay, pag ana ba. At least first week pa lang nagpakatotoo na din ako. Oo. Nakita gid nila unsa akong ugali beto. Oo. And nagustuhan gid kanila. Actually love jud ka sa mga housemates kay katong paghawa nimo grabing hinilakay nila oy. Nakita na ako naghilaka gyapon ko pagkakita na ako sa reaction. Wala gid ko nag-expect. Diyos ko murag 5 sa ilaha wala gid nagbabay sa ako. Alam iki sila ang kumuton. Kadili man kaya manggod. Dagan. Kadili man gud kaya. Dili kanang nami one akong ingon sa imo eviction day, di ba? Nagtipok-tipok na mi sa living room. Sorry. Nagtipok-tipok na mi sa living room. Tas ingon sila di mag one on one ta kung kinsay gusto istorya in case lang mumugawas ang tao. One on one lagi daw. Giduulan ko isa. Wala siya nagbabay, nakipag-chika ra. Nahimog 5 na sila kabok, nagtipok-tipok rami ingon na sila di makamugawas, okay pa ka. Una ni gawas man ko. Ambot lang. Okay, confident magugkaay sila nga. Strong kaay ka. Nya siyempre ang kuan sa mga tao gikalma sila. Wala. Nakita na ko sa bata nga either gina-expect na ko ikaw ang mahilak og over. Really? But then again, sa kita gid sa imong experience nga gipadako jud ka nga strong og kabulo ka mo adapt sa mga unexpected na mga Salamat, ma'am. Masalamat jud ka sa iyong mama kay giiha jud kang giredik. And very good thing dira kay nakay matun-an sa iya ha. Para sa imong mga future nga mga battles sa imong life ug sa mga journey nimo. True. Kay pwede sa maging binibining Miss Universe ka ba? Ambot lang! Tanaw lang to! Wala ko'y kwarta! Ayaw, dili. Walay problema na siya. Uhon, kaluyan sa Ginoo mo na yung mga dahangig pwedeng mahitabo sa imong kinabuhi. So, chill lang jud ka kay bata pa jud ka. Kabulo ka imong confident, nag-urus-urus ba? And that's what I want. Kaya nga naman, kuan ka ba, asa man ginani mo nakuha ang pagka-confident nimo. Always ka willing to participate. Walay ka nang maulaw ko. Walay ana-ana sa imo ba, dili uso. Wala may time mag-ula-ula. Karong kuna-ula ko, wala na ako nag-PBB, wala na ako nag-artista. So, asa man nimo na nakuha na ang nga pagka-confident nimo? Apat lang, ang akong una-una, mag-good perminti if no one will, who will? Yung ganun. Kung dili ni mo buhaton, kinsay mo buhat. So, kanang mga inana bitaw na butang, kung walay mo lead sa grupo, kinsay mo lead. So, muna siya ako nadala bisag asa. Kung na ako chance mag-artista, kung walay mo kuha sa chance, mo kuha ko. Diba? So, karon unsa imong natun-an sa sulod sa balay ni Kuya? Ay, dagan kaayo. Pwede man na to isa-isahon para ma-share nimo sa ato ang mga kuan ni Ayaw na lang. Isa-isa ba si maugmaanta. Pero akong perminti gid nagabalik-balikon kay kanang mistakes is blessings lagi daw. Kay para na nag-mistake ko kay kanang gi-confront na ko ni Ate Ivana. Pero blessing mo po di ay kay at least nag-adjust ko sa mga tao dito ug nakita gid nila akong totoong self. It's the true colors is the shining through. Pero si Ate Ivana ba nakita na ba mo din sa gawas? Wala pa. Busy po si Ate Ivana Busy mo po. gud nimo. Iba na alawin na magunda siya. Correct niya, magbanding biya daw mo. Kamuta na Puhon. paggawas daw ninyo pohon. Puhon. Nana ba naghimo ka ng kuan sa inyo ka ng Group chat? Group chat. Sige, kung ako may sige yun na asa naman ta mag-group chat naman ka, pero maulaw ko gimo. Ayaw pag-ulaw? Kinsa magud ko para maghimo group chat, di ba? Charlie, ikaw si Charlie Fleming. Oh God. Sige Pero na. naay gamay na group chat ka ng ako, AC ug Kira. Katong paggawas na mo, naghimo mi gamay na group chat. Kaya kami bi ang close sa sulod. So naghimo mi group chat, gamay, nag-dinner sa me. Tapos nagulat pod mi na magkita nila Ate Ashley. Kanang mga inana bitaw. Pero gaulat-ulat na ko kung naay magpadungog dira na maghimo group chat. Kaya mo step nagko himo group chat. Pero kani, kanang gusto na ko mabalan unsa imong feeling kung paggawas nimo sa balay ni Kuya. I'm sure parehas tag feeling kay ako gikan produkto ba ako sa Pinoy Big Brother. Oo. Nga kanang paggawas nako to 100%
100% separation anxiety jud ko kay Big Brother. Ako po. Parehas nila lang yung feeling, no? Naagi, ina. Nga naman na nga ka nang masig matulog na ka sa gawas, madunggan mo yung tingog, just mamiss ni mo yung tingog, murag hilakon ka. Ako, inano ako. Oh, yun sa na pagkaya. Murag duwa ka adlaw wala ko'y tulo. Tapos pag na ko'y makita na edit sa mga fans, kaya sa TikTok sa gasa, mag-scroll ko, dili ko makalayas ang mga edits nila. Mugila ka, lalagi ko, Diyos ko. Gimingaw po ko sa housemates. Mo ako number Housemates, si Big Tingog ni Big Brother. Kung kabalo lang, Balay. ang feeling good sa house, isa ka housemate, na amoy sa balay. Oo. Na something ang amoy sa Big Brother house nga, murag, Gimingaw ko sa aircon. kay mahal kay karong kuryente, no? So, iba gid pag nasa sulod sa balay ni Lahi Kuya, gid. di ba? Lahi gid ka. Karon paggawas nimo ang suporta sa mga tao, todo ang suporta sa inyong duha ni Kira. Giunsa nimo pagkuan na-grasp ba nimo dayon or Dili na ako matouch, kaya di mo mag-grasp. Charis. ginapa ba nimo kanang murag na Wala pa siya nag-sink in sa ako agyod. Kaya murag wala ako kasabot ngano nag-support sila. Pero slowly siya sulod sa ako. Kato nakita na ako ang mga post nila Kuya Kim, nila Miss Anna, kanang mga nag-support sa amwa na mga showbiz ate and kuya na ako. Tapos gi-explain po sa akong mga mama o friends kung unsa ginahitabo nganong nag-viral ang mga chicken, ang mga inani. Daga na ako nasabtan gyud. Oh. And sometimes pag immature ka mo gawas ka sa balay ni Kuya, kato nga mga issue himuon nimo, labi na to nag-dominate sa imo, himuon gid mong kung immature ka, ay ano ba yan? Para kasi ako to mga nag-nominate sa ako wala jud ko pakialam kay ganuman na wala ganang part of the game. Yeah. Ikaw sa man imong naramdaman. Oo, gina mo giingon sa sulod pa lang. Na kung mag-nominate ka, go lang. Kaya kabalo ko na paggawas, we're okay. Kasi it's just a game. Yeah. Gisod na ni mong PBB, tas magsuko-suko ka kung nominate Ang ka. di ka. May paniuli na lang kasi inyo, ha? Bahay ninyo, not bahay ni kuya. Kaya sa bahay ninyo, ikaw yung bida. Oo. Di ba? So, mo to, wow, I'm so happy naman na yung anak ni Magi. Kami gyud tanan. Yan. Unta, kami ba tanan? Charot. And sana, unta ano na, parang ano show nga mo abot sa imo. Karon mo diretso ka sa to ang dakong problema. Atong dakong problema kung saon ni pag-abri diri Lisod, murag lisod, no? Sorry. Saan ka? Kani magod siyempre mo ni atong gitawag nga dakong problema nga Charlie and the Old Factory. La, kita nagsulat ato ganan lagi Sabi ba? ng mga writer, yung mga bright na to nga mga writer ha. Gusto ko, Ana. Kung sako lang ka magkulat, wala jud kay mahitabo nga mag-bright Mauman. Sabi niya mauman. Ay, Charlie. Sige karon. Kani mo ni sa atong ginatawag na mga kagamitan sa atong mga Old Factory. Ayan. So, ato ang i-challenge. Ato ang i-challenge ato ang Gen Z nga si Charlie nga makabalo kung unsaon ni paghimo. Tanawa ingon ko tanami ka unsa na paghimo unsaon ni paggamit kaning mga gamit gikan sa Old Factory. Oh my God. Og siyempre gusto ko ito babaan kung unsa po yung mga pangalan ani nga mga gamit. Nakanigiran ko na problema, maugmaan taan. Ayaw ka goal Charlie kay tabangan ti ka. So Sige. karon magsugod ta ani kani siya naani siya kauban kay kuan duo gini siya Duo mo ni. gyapon. Oh ikaw ni og si Kira ni. Plancha ni no. Sige, kung plancha na unsaon na paggamit be correct na ka sa plancha. Okay, mura mo yung plancha. Alangan cake. So unsaon na paggamit? Sige. Can you live it? Unsa may connection ani niya oh? Bato ni? Well, ayaw kong sabihin because that's a challenge for you to know kung unsa ba yun na ang naagikan sa Old Factory. Kay bilang Gen Z, Murag, inito ni no, tas isulod dire. Lalagi ko yung utak karon. Dili lagi na ako kailangan ng Google right now. Kasi ang mga Gen Z nag-google mo no. Oo, iperminti. Oh. So karon ibutang ni dinhi aon niya. Susulod, di ba? Oo, pasige daw ibutang daw, try daw Wala, di ibutang. ba maabre? Well, you have to use your mind because mind is in the meaning. Ay, turo, ala! Ay! And then, nasan mo ibutang? Ala, sorry. Ayan. Na-curious ko. Okay. Shut daw ka daw. Ayan. Shot puno siya. Okay, just live it up and live it up. Oh. Palakpakan natin si Charlie. Napagtagumpayan niya ang unang challenge.
Okay. Loka, ka-scary ba ani? Oh, mo yung mga plancha sa unang panahon. Pero kabalo ba ka Charlie hangtod karon nagyap igagamit ani? Seryoso? Yes, because sa mga bukid lalibi na sa mga probinsya. kanang walay kuryente. No, walay kuryente mo gyapon ilang ginagamit. Pag mo gamit ka ni syempre nakay ka ng panapton nga ibutang lang diri kung puti imong singina para dili pud siya mangitom. Mauman. Okay. So next is unsaon ni paggamit. Kita ko ani. Pwede ko kabalo unsa. Basta kita ko ani. Mura man seatbelt sa airplane, di ba? So unsaon man na? Naabot lang. Pero kita ko ani sa una sa balay. Oh, para asa man na. Sige daw be. Yagalal. Ay, hadlok. May cutter. Oh, mag-ingat ka ha basi may kuan ka ha. Oh. Para asa man na? Pillar ni? Ano pillar? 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 Saan pillar? Oh, it's not a pillar. Never mind. Wala ko kabalo sa pillar niya, mong ginaingon, oy. Pillar magod, pero ang feelingon. Ay, di ka nang pang-ana, oh. Oo. Pang-ana sa mga carrots o sa mga patatas. Ano? Pass o go? Stop. Move on. Charis. Pwede, napakay tayo nga isipon ko unsa gyud na sa ginagamit, ana. At mga cameraman, oh, kay murag bilib kasi sa sarili, kay kabalo sa lakon. Kabalo mo, ane? Yes. Dapat lang, syempre, sila mo na sa show. Sila mo nagpahimo, ana. Mao. Masa ni, murag na isulod ani, di ba? Oh. Dili, wala ni sulod. Naay mo sulod Nay na. mo sulod dapat. Oo. So, So, sirit go. na. Okay, sirit na. Sirit para sa mga... Mauni siya, kunwari, mauni siya ang ice. Mauni siya ang panghimo o... Zagazang. Eye shaver. Eye shaver para panghimo ni mo og halo-halo. Halo-halo. Tapos diri mo sulod ang ice. Saka nimo i-hook dito sa imong pitsil nga ana. Tapos usa na po ka mo ana po ka. Zagazang. Hala ka, what a nice ba kayo? diba? I think I want one. Ay, pero kani siya magtaya-taya, hindi ako na pwede ihatag si mo kay taya-taya na ni, bawal na ni. So dapat lagi po nimo i-check imong ani. Okay. Wala ka Okay, diri next. Kani unsaon man ni paggamit intaw inday kuringgan. Ay, kanina, kabalo ko an. Ay, dili ko kabalo ni. But this is like a VHS, right? Oh, wala kapas nakaapas na kana. Imo mama sure mo kaapas ana. Ako, kabalo ko ako, mama, gyud ka nang... Pero kani kay Unsa may wala- sulod ana? Di ba ka na mga movie ang sulod ani? Okay. Okay, tama gyud. Yung utak, guys! Kako yung utak! O kani unsa man eh? Wala kinabal ana. Ay, syempre ka nang... Ano si tawag ni? Ka nang basta mag-play sa music. Naku, inani sa una. Nakapas ko. Wow, sosyal ah. Abi na ko remote control na siya. Pwede gyapon. Kani unsa man eh? Mo ni pinaka-famous on dato ka. Nakakonpog ko ani katong di ng cellphone. Akong ate na inani sa una. Tapos magdula kag kanang sa to katong snake bit o nagkakaon ng apple. Oo. Mo di siya sa una, di ba? Wow, galing oh. Lalo pa siya Instagram. Oh, di ba? What a nice, my God. Ay, nag-cellphone na siya. Gen Z Isa pa gud na siya. ako. Ang mga Gen Z Selfie mga ka. ang mga Charis. Gen Z pag nag-cellphone no kay makuan gud sila. How about Addict this? Kani kabalo ko ani. Kay akong lola naa siya ay akong mama di ay naa siya inani sa una na radyo Oh. og kani. Pero di na siya radyo. Dili That siya radyo is pero a- naay isulod diri di ba na tape. Oo. Tapos mag-play ang music. Mag-play ang music. Recording. It's a recording. Ah. Record. So dira ka mag-recording o kada maminaw ka sa radyo, pwede ba i-record pwede mo dira tanan-tanan nga kuan dira. Diri ni siya tanan. Oh, dira ka record sa unang panahon. Kada ko basag kaayo ko na kay ano pass the message ani murag Oo. Diba? bato naman ni. Kani, the last but not the least. I know this of course. Manaabta na niya. Na ako isa ka set sa balay tanan mga CD na mo. Siyempre. Tapos muna akong gigift sa akong lola na CD. Tapos di ko kabalo kung Pilita Corrales ba to? Basta Filipino OPM gyapon. Wow, Hot di ba? silog. Wow, what a nice na hotdog. Di ba? So, wala kanang di gyud na to mabangbang po, di na to maluto-lutoon si Good. Charlie kay kabalo gyud siya sa mga Dili po mabaligya. No. No, di na to pwede baligya si Charlie kay dili siya for sale. So karon, naatay mga dagdag nga mga pangutana Charlie kay mo ni mga additional na to nga question ba. Karon ba sa imuhang kinabuhi karon? Kay na maingon ba nimo nga naana ka sa pila ka step sa imong kinabuhi? Ay, exact na to. Ay, ato sa ihatag ni karon ba nga sa stage imong life nga na-penetrate na nimo ang national nga show business tapos nakasulod na ka sa Pinoy Big Brother. Maingon ba nimo nga nagasugod pa lang ka or naana ka sa middle or sa imuhang maingon? Ooh, lisod na question. Pero feeling ako karon naapa ko sa start.
syempre, kaya dapat different stages biya sa pag-showbiz na pag start gid na mag-workship pag yug ka and everything. Ito, grabe gud kay ito. Pero at least mo ni akong moment, gikan sa PBB, pasalamat gid kog dako sa PBB ug sa GMA na gipa patay pug ko nila beta. Wala gid sila yun na ayaw na siya butang. Giputang gid ko nila. Pasalamat gid kog dako na gyatagan kog chance gyud. Tapos at least makaingon pug ko na mas nailado ko sa tao. Yes. Kung sa una TikToker tas character karon mas nailado gid ko bilang isang Charlie Fleming. Yeah, hindi na siya Taylor Swift ng Pilipinas, hindi na siya ganito, ganyan. Pero at least Charlie yun na. Kung kinsa yun ko. So at least I can say na mas naging start siya. Wow. Karon kay nag-start na ingon kay nga nakaka-start sa imong life karon sa show business. Kinsa imong gusto pang makatrabaho? Ilabi na sa mga housemates nimo sa sulod sa balay ni Kuya. Kinsa imong isa sa ilang mga gusto nimo mga makatrabaho? Usa ni ka project, unsa ni nga project? Oh my God. Daghan ko gusto makatrabaho. Kung sa housemates sa sulod, syempre gusto na ko matrabaho sila tanan. Actually, kami gapon sa sulod, syempre artista pud mi tanan. Nagsira-sira pud mi na what if they mag high school vibes ta. Kanang isa ta ka classroom no, kami gusto tanan. Gusto mo ito ninyo nga project nga kuan nga napildi lang mo. Giimo ko ninyo nga task, di ba? Katong 18-minute one-shot film. Mo siya. Mugya prong gusto paggawas. Gistorya-storyahan gud na mo na what if di ay mag-classmate mi. Kinsay bida, kinsay contra. Nagib mi inana. O sa imo pangarap? Bida or maging kontrabida? Kontrabida. Ay. Pero open po ko Oo, magbida. ano man. Kaya uban gusto maging bida nganong kontrabida man imong gusto? Ang kontrabida mo pwede nimo siya malaro. Madula-dula nimo ang role bitaw kung lahi nimo atake. Tas lahi-lahi po na ang kontrabida. Tas syempre mas isog. Unya isog man kay kog dagway, isog man pug na tao. Edi why not coconut, di ba? Para diretso na. Diretso na, pwede mong papatbuutan-buutan one take pa. na yan, go na yan, di ba? Pero gusto pa na ko ma-share ang bida. Oo. Ano na ba yan? Pero ito, aki sa imuhang dream na maka-work nimo pero dili housemates. Dili housemate. Si Kuya Dennis Trillo. Nakita ni mo sa yung bago na movie. Grabe kay siya ka maayo as in. Ay, kay siya sa Green Bones, maayo kay siya as in. So siya imong gusto makuban para na kay makuha nga lesson sa iya. Gusto ko makatuon gyapon sa iya. Kung sa work ethics niya, gaon saon niya, yahang acting. Gusto na ko matuon. How about your celebrity crush? Ay! Wait lang! Kinsa imong celebrity crush? Message to kuya na lang po, bakit nasa loob po si Donnie, tas wala po. Sige ko padungog-dungog dito sa balay na kuya, pasudlan na si Donnie. Feeling lang ko masulod siya. Nisulod lagi daw siya, pero wala na. Nigawas na po ko. Wala Pero, na. so, kabalo na ta. Pero if ever tagaan ka og chance, nga magkaroon ka og love team nga magkaroon ka og kanang usa na kanang show usa ni siya nga show og kinsa imong love team unsa siya nga klase nga love Wala ko kabalo. love story Wala ko kabalo. kasi ako pa kuanin ko na ako chance siyempre Jericho Rosales niya gusto na ako si Vivian sa dati nga gusto na ako Lovers in Paris mo na akong gusto ikaw ako Ambot lang kay wala mong puwi ka nang syempre asa showbiz na pud bayata. Wala pa ko nakita po na muragala pwede mo mag-love team ani. Wala pa. na ana di imposible dili Wala pa may gatag sa management pero open ko mag-love team. ang bagay sa imuha Kinsa? si Jaworski. Si Robbie. Si Robbie Jaworski ang bagay sa imuha. Pwede mangyapon. Charot. Bagay yung Robbie Jaworski unya ka nang gusto na ko ang inyong love story is about forbidden love. La! Di ba? Pagsulat na! Pag forbidden love, magud mo ka na more layo kay ang maabtan sa inyong kunya. Si ikaw ang kanang sosyal, tapos si Jaworski yung parang maghabol siya sa imong habol. La! I don't chase, I attract. So, mo mga buang din. Kita Fantasy naman ningi. So, mo to kung gusto imuhang himuon. Tanaon na to kung si hatag sa Ginoo. Oh. Okay. Gusto man jud ka mag-artista, no? Imposible gusto nimo na nga wala kay idol. Kinsa pinaka-idol nimo, international ba or local nga artista? Oh my God. Nga gusto gid mo siya gayahon iyang path. Yang path? Actually, ang akong first na goal kay dili gid artista. Miss You. Miss Universe. Ganing gakato ko kanang I-promise nimo sa mo nga himuon nimo di tanaw na to basta magkakalingog gid ko basta mingon mag-miss you ka kay mo gid akong first na. You have a thing. What's the koan? The koan. Yeah. So, kinsa imong idol sa Miss Universe?
Si Catriona and Pia, of course. Aww. Very intelligent women, very confident women. And I very love- positive women. Very passionate and positive talaga. Yes po. Kaya ganun. Pero sa artista, baka heart evangelista yung gusto ko. Ay, grabe po si ka-strong and empowerment na tao na kuan si woman si Tapos kuan, gusto na ko yung mix sa pag-fashion icon tsaka pag-artista. Kasi I'm also really interested in fashion po talaga. And you have to. Kasi grabe ang imong gwapang, grabe imong mga capabilities sa pagiging kuan. Soon ikaw na ang next sila. magampos ata. Kaluin sa Ginoo. Pero ito na ang pangutana ginako kay sa topic biya nato nga ang di man tapos sweet and strong at 16. At yan si Charlie Fleming. Pero karon, what makes Charlie sweet? Masarap po ako magmahal. Charot. Pero yeah, I think, Pagkat kaya na bala na di ba? Mom? Mama, wait lang. Siguro what makes me sweet is, na kanang ganan ko mong tabang. O grabe ko ka-clingy. Especially sa akong mama, sa akong manghod, sa akong kuya. O family-oriented po talaga. And very child of God, syempre. Ay, gusto ko kay sweet kay siya yung pagkatubag niya kay sweet kaayo ka ng pahinay ng pahinay. Pa-sweet Ay, oo. Pero kaniya ang pangutana. Pag strong na po, kay mo, saba na po ni. Kumugin na, what makes Charlie strong? Palaban, of course. Dili ko mahadlok kung mag-take sa opportunity. No talaga. Go lang talaga. And that's what we need. Yan ang kailangan natin sa mga Miss Universe, sa mga performer. Yan ang kailangan natin. So, keep it up, soar high talaga, Charlie. Naalang mi din magkuan lang mi sa imo, mag-abang lang mi sa imo ang mga opportunity o mag-abang, mag-cheer lang mi sa imo. Mo fly high butterfly daw ta karon. Hala. Ano ka nito? Pero karon na ta karon sa to ang kuan ni Sense. Kaya ato ang mga kuanisens, nag-kuanisens sila. Wow! Ka-creative ba kayo? Mga writer na Galing. Nag-kuanisens sila og mga kuan. Kaya namin pangutana manggod sa ilaha kung pila ilahang edad katong nag-start sila og panarbaho. Kung unsa ba sila kabata. Karon kay kabalo sila nga ikaw ang amuang guest. Unya karon mag-shoutout po ka sa ila. Kani gikan ni kay Chezan 05. Hello, Chezan05. Nice to see you, girlie. Ito na. Sweet. Ayan, si Chezan05. Wala pa ko na narbaho gyud pagkabata. Pero pag high school na ako, during summer, kay muuli kong probinsya. Og mutabang encode og type sa computer kay nagpatabang akong auntie nga accountant. Human ana kay hatagan ko niya 1,000 or 500. Uy, kadako ba sa kay 1,000? Mag-type-type para ka. Pwede mo trabaho ko dara. Dagdag sa akong baon sunod klase kay among baon sa una 20 pesos ra kay lisod panagat diri adapita. Maayo na lang naatay ko anti nga buot na si ko anti nga buot nga mga tagog 500 ug 1,000. From Chesan from Jensen, si Chesan daay from Jensen. From Jensen. We love you, Charlie Fleming. Thank you, guys. Thank you, Auntie Melay. At ting natupad gyud ang ako ang handom nga mag-guest si Charlie sa kuan. Ala, ay gugmay you guys. Si Chesan sa Jensen. Ay kaka Chesan. Hi, Chesan. Ay gugmay you. O sa imong ma-advise sa iya, o sa imong maingon sa iya nga para sa imo nga nagtabang-tabang na po sa iyang auntie ikaw sa imong mama para pod makatabang sa pamilya. Okay na kayo na, uy. Pero nice kayo na nakatrabaho ka sa imong tita or sa imong kwanti, nagyatag ka 1,000 or 500 kay lisod gid kaayo nang mag-skwela ka tas gutumon bitaw ka. Pero dako na kay na nahatag ang 1,000 or 500. Yes, at it's actually ang pinaka kung wala man tong 1,000 or 500, ang pinaka the best ang experience. Maog yun. Kapag abot sa panahon nga manarbaho na ka, na-train na ka sa imong auntie o sa imong Maog mama, di ba? Maog yun. So that's the way it is. Palakpakan nato si Chesan from Jensen o palangga kayo kani Charlie, of course. Ayan. Siyempre, narata karon sa to ang ultimate yaw-yaw. Na ultimate yaw-yaw na ako sa imo, ako natunan na ako sa imo nga Charlie is your confidence good is the best. Thank you. Gusto na ko ipagpatuloy na nimo Charlie. Unta walay
walay kinsa o walay unsa ang makapastop o makapahinay sa imong confidence. Kay ang imong confidence is one of a kind. Kay nganuman usahay manggod kanang mawad-antag pag-asa o say mawad-antag kanang confidence kapag naay mo BI sa tua, pag naanay mo kontra na sa tua. I hope nga ipagpatuloy nimo na kay layo kay imuhang maabtan sa imong kinabuhi kung naa kay confidence nga naa nimo kay imo na manggod imo mong confidence naa kay heart. Diba katong ingon ni Pia na kay confidence with a heart. So unta ipagpatuloy nimo na og please lang naalang mi diri ang mag-share mo, support mi sa imo kung unsa man imong journey sa binibining Pilipinas. Miss Universe! Tanawon na to, wait lang! 16 pa ko! Phone ka lang sa Ginoo pero we're looking. Ato, mini-miss you, showtime! So, ikaw pod, Charlie, unsa imo ang ultimate yaw-yaw nga na-realize nimo sa imong journey sa imong life. Karon medyo linghod-linghod pa ka nga pagkabata pero naamang og kay giagyan na something imong experience nga makaparealize imo nga naay matunan na to ang mga viewers. Akong ma-ultimate yaw-yaw sa inyo tanan diri kay be yourself good. Kanang accept yourself and don't try to change ko talaga. Kasi para sa ako karon ng work, ang reason na ako diri is because nagpapakatotoo talaga ako. Just like in PBB. And you and yourself is the only reason why you're gonna reach this far. And wherever far is that you wanna go, you know. Basta, be you. Where gid akong natunan. Yan! From Guys. Charlie Fleming! Hoy, salamat kaayo. Salamat kaayo, Kuanti ko. Salamat kaayo. Natupad yun. Tumis nga maganda. Kapagawas maganyawin, mag-kuanti magkita ta. Pero, Sabagay ko, sabi ko, i-request ko ni mo, tita! Tita, like ko, please! Ano-anak ako sa atbang sa PBB. madali, babato ako din ako. Wala problema, Charlie. Hindi ka mag-ana-ana din. Napakagibara yung i-request ni! Kung sige, go! Di ba? Natupad agad. Bakit pero kung sa imong pinaka-favorite ni mga Bisaya nga word, kaya akong favorite na ko is kuan on one man. Kuan on one gyud. Oo. Ang ako ang favorite kay gilo kaayo. Karami tamang sige kagagik na tawa ta sige mo gilo kayo dong. Hindi tsaka go po sa sa expression ba nga kanang kilig mo ra kagikilig. Oo, gilo kayo. Pero ano ba kayo dyan si Charlie ba? Salamat kayo, Charlie! Salamat kayo. Wala ba kayo gusto i-plug? Pero but then again, ihatagan sa kanamuan. Oh my God! Kasi loin taon mi Charlie nga kanamura gintaw na mga hatmatag sa imo kana siya pwede Okay mo na panghandok kayo. sa mga iro ug mga earring dito sa inyo. Hala, ako nag-displace akong wardrobe. Hala! Thank you So, kaayo. gusto mo magkuan ka sa imong mga online socials, Okay. followers, and sa mga nagsuporta sa imo. Dagan kaayog salamat sa tanan Quanescents all over the Philippines and all over the world sa mga Bisaya dara laban lang gyud. And thank you kaayo sa inyong pagsuporta sa ako sa PBB ug sa hanggat saan man ang mapunta ang life. Maraming salamat po. And my IG po pala, promote ko na din, is charlie.flmn. TikTok is char.lng as the char lang. And X is CCE Fleming. Ay, gugmayu. Ay! Dagang salamat, Charlie Fleming! Thank you kaayo gyud Charlie kay imo jud ming gitagag chance. I hope ang pangarap namo sa imo nga more blessings and more shows to come. Thank you And kaayo. kanang good health sa imong mama ug sa imong parents ug sa imong mga igsuon. Dagang salamat kaayo sa nag-uban sa amo karon dinhi ug unta daghang mong nakatunan sa istorya sa kinabuhi ni Charlie. Hangtod sa sunod na pud nato nga episode nga One on One!